tatak magaling. Okay. Bueno, kay sunan. Ang atong suwatan po karon itong hatagan og pagtagan, no? Pinadaya kini sa usa ka lalaki, magpatago lang sa ngan nga dominador. Kini gibatan og duha sa radyo ni Ray Arellano. Kay sunan ang atong singer si Dominador. Kaya kung problema ba hinis kabuutan sa kong asawa? Na problema mas dagtaan yung sobra kabuutan, no? Pero araw ninyo hisabtan na akong sugilan, no? Ingnon ko na ipagsugod. Ay. Uy, hala. Hala, uy, kaluoy, aning iro, Nagluya man ni. O pa man tingali ni Kawin. May kida ko'y dangpaan, ako takaan. Dugi! Shh! Kadiwat, Dugi! Dugi, dara, Daipan, Dugi! Oo, dara. Uy, kaluoy, gigutom, gidi ay. Hala, uy, kaluoy. Sige, kaon pa. Di apay pan. Kaog maayo. Ay, asan na yung asawa, eh? Huwag pa man mabalik. Palit ko na siya pan. Basig to magpalit og pan dito sa argaw. Yarang pan, painit na. Timplahan ta kagkape, ha. Tay, tugay lagi ka. Apa niya ko ito ka nagpalit og pan sa argaw? Grabe naman sa argaw, gyud. Ano lagay na dugay man ka, ha? Naaraman tanaw na ng bikiri, ha? Ay dong, nagian man gud nako ang iro ni nang piding, luya kaayo magway kaon ba. Mo tong akong gitagaagpan. Sus, pero tiin taong kaon, di gutom di ay. Murag yung way kaon iro naluoy ko. Ano may kaon? Pwede na pagkanas tagiya. Na, ako bitang giingnan siya ng piding. Mawa pa din ni kaon inyong iro nang. Napas mo na ni. Unsa iyang tubag. Oh, sabi ito ba niya? Giingnan lang ko nga. Pas mo mangganing amo. Alaga na ba do iwa? Yan niya. Niingon siya nga datalan nas inyo oy, ikaw nalay buhi ana. Maluoy mo sa kusiro oy nga. Kana bang mapagan sa kapas mo ba? O sipot mo ipasabot. Ha? Gihatag na niya ni mo ang iro? Murag maingon ana gidong. Buot mo ipasabot ng ginahan ni mo ang iro din sa ato? Oo, kay naluoy man ko. Aman tayo kaoy. Inuudang ko rin mo rin. Taga-amtang to ni mo labad sa uwi. Ano maglabad man imong oo, nga wa man na mangunsa nimo ang iro. Kawasa nimo kasing-kasing oy. Ibutang dalang kuno be, ikaw ang iro. Ha? Ibutang ka lang nga ikaw ang iro, wa kay kaon. Sige kang kapas mo. Unya dunay tawo nga gusto mo sagop nimo, mo pakaon nimo, mo alaga nimo. Nya gutom na kaayo. Nay mo pugo nga dili sa gupon, bahala mapas mo. Be, unsay buhaton nimo? Oh, bidang sa kadagan nga example, ako may himuon mo iro. Ako magyot. Aron ma-feel mo unsay pation nimo, ug way mo pakaon nimo. Dini kani sa ato, magyaw-yaw naman gani ka nga pan ra inigmata nimo mo inaa. Samot na nga wag mo pakaon nimo pan. Oh, sige na. Huwag ititaganan ni mo da. Oh, kakidot pa niya. Oh. Gisagop ko sa kasawa ang iro sa anong salingan kay aluulit ko no siya nga way kaon pirmi ang iro. Aw nga kuno sa gipasagdan, unya to. Dai. Dai, blakaw sa ko. Akong baon. Ikaw nalay putol sa imo oy, kay nagligo pa kong dogi. Ay, mauna ni ron. Nawan ni lang ko ani. Bitsa, ay. Nakaluto naman kong sudan, anas lamisa. Ikaw nalay suot anas baunanan. Mauna lagi ni. Ha? Di na tamatiman kang iro na mo yung siguro ka timan niya. Unsam daw na ni, oy. Ay, ikaw na lang ko'y bahala di agwid. Kinuta pa yan ni, oy. Oh, pre. So, Ari lang ko sa kawas, pre. Mag-water ko, pre. sige, hotel ko kanito, ha? May taong para bato na ko kung bairanda. Hotel ko kanito, ha? Sige, pre. Wala problema. Day, asa itong bairanda rin, day? Ari lang ko mag-water, eh. Nida. Pre, pagdag! Tugnaw ka na bugdag tubig, pre, ha? Oo, kasi lang bata ng iro, apробida, no? Ay, di arabas luyo sa kulituranan. Away, Blacky, Brownie, Lalay, hawa, ayaw, lay, bukod na lalay. Ayaw babaglay, ayaw, lay, ha? Ayaw, lay! Recorded by X Thunder Gaming. Pre, masama ka, pre? Okay na ka, pre? No, unsa? Okay. Okay na ba ka? Sorry kay pre, ha? Nalimot ko na amaday ni iro di ay. Di mo ka dapat mapaakay, pre. Sa lubot, pre.
Sige lang, pre, murag. Kuhan kining, ako ingnon to ko asawa, no? Pre, nga nabakunahan naman yung kuno ni Ero, pre. Oo nga, ay lagkabalaka, kaya na-injection na naman, pre. Dong. Ano sa pre? Asawa, pre, nanan ako asawa. Day, Unsa na siya, Dong? napuakan sa Ero. Ha? Amay noon. Mura lagi mo mga karaan din no, karaan no. Empa, ngano na paakan man ni siya? Nisulti nga ni siya nga wa man ang hit. Oo. Ipasuhon ko pa rin, Dominador. Oh, mo man siya gipasudong. Kuhan, Manguha ko bayran, di ba kakasulti pre? Noon sa mga pre? Ambot lang nga nung nakalaon sa ka, oy. ako man naratol ni pang nalimot ko na di itong Ero diha, day. Sorry kayo, pre. Bago pa man guning iro agoy. Na-indiksyon na ni siya. Na-indiksyonan. Ingon ang tag-iya, na-indiksyonan ni. Salamat, Taon. Pero dili anti-rabies. Oo, sa pre, pre. Vaccine para sa COVID. Uy, mangkipat. Ante, anti-rabies day ba? Wadi ni siya man injection ni anti-rabies. Nalimot ang tag-iya og iya na pa-injikan. Basta kay niya giingon nga okay ra kuno ni siya. Kay napaakan man kuno niyang kanang nakapaak man kuno ning irua atong niaging semana sad. O niya, naud sa mga napakan taon ano niya. Gilubong na natong Domingo. Magpa-indiksyon ko. Magpa-indiksyon ko. Pre. Wala ko daw mga problema ba may Ero kay nakapaak ng tayot. Kunya nga kung kumpare nga napaakan, di mahimutan. Mga gusto gida yun siya nga magpa-inject og anti-rabies. Unya to. Sige lang pre. Naman ko yung amigo nga naar sa City Health. Magpatabang ko niya pre. Ma-injeksyonan kag anti-rabies. Oo, ibig tandok lang pre. Itong Cebu original tandok. Ay laka pre ha kay kami ray bahala, kami ray mo gasto. Pinahan malasa sa kinabuhi taon. Baira naman taon to ako yan. Pakam na ko ng iro noon. Ay lagi ka balaka pre, luwas ra ka ini. Pagkaro niya pre. Sige lang pre. Wala ka waron. Mangayo ko kag anti-rabies nga injection sa akong amigo nga. Tuwa nagtrabaho sa City Health. Pre. Ikaw din eh. Pinakong 15 ningitan ako na. Pre, pasensya na nga pre ha. Nakibaw ko nga busy kay karon. Hindi problema mo, ha? Sa ikaw, may problema. Taman, kami ako'y kalagan mo. Kuan lagi pre ba ang among Ero god nakapaang. Bag-o mo ng Ero nga gisagop sa kong asawa. Kay sa amo man ang silingan unya. Pirmi ko nung magian niya nga may kaon. Naluoy sa mga iyang ginasbay gisagop. Mo ba? Mao na pre. Nahibaw ko mahal kayo ang injection sa anti-rabies pre. Mao nga matabang ako nimo pre. May problema, pre. Kaya magkuha kong injeksyon na watala ko, re. Salamat kay pre. No? Salamat ba, murong gagdi, kumpare. Sige, pre. Wata ko niya, kaya magkuha ko. Salamat itaon. Diara, pre, oh. Sekarang sekuritiha, gini mo, pre. Usahan lagi na bilin, usahan lang kabuok na bilin, yun. Pero, way, kaso kay bago pa man nga vaksin. Kausam lang ni na injeksyon, ha? Di man ipreya sa una nga kadaghan kay injection, injektan. Sa ato pa kausara mo, pwede na kausara mo ba pre? Oh, pre. Ayun. Mga swerte kay ka. Murag gituyo nga ibili ning usa para imo gini. Kuan pre, di man ako pre. Di man ako inapakan. Ha? Lagi. Pre mo gini kay ikaw may nang kinahanglan ron, ikaw may nang ayo nga rin ako. Mga swerte gid kay ka. Unya pre, kinsa may mo hindi ka ni pre. War ba ka mauna mo ani pre? Ako na lang. Doon na tara. Ako injik. Salamat kay pre. Aka diyon, pre, ha? Nangis ako. Nga, muhawat kong sa'yo. Ay, kabla ka. Sulba lagi na problema ni mo ron. Ako na bahala na. Salamat kay pre. Mare, nabatugay pa to si Pari Mare? Nag-chat naman sa nako pre, padaw nga siya din sa bahay. Mao ba? Lingkod lang dagtarong pre. Di madam Mare, may sakit man. Oh, di ka napita pa aka pre. Diri, Mare, kanang silubot, tanaw ka? Ayun, uy. Balagi. Alam mo. Bida, salbahisa sa nang iro nyo, madlubot pang gyud. Pasensya na gid kaayo uy, di man ginaamong iro sa amo man ang silingan. Unya kay pirmi man akong maagian nga way kaon naluoy ko. Mo nang ako lang tawo nang pakanon ni agi nako. Nya hangtod na lang ani ingon ang tag-iya nga dadaan na sa inyo day uy kay anhi dinhi magsige na nagkapas mo. Mo na ako lang sa gida. Mao ba? Mura rin ang nas parkingan diya sa Martinez, nga daghan kayong mga iro. Napil ka. Naapil ko por bida. Dako ka gasto. Nyawas. What's sa din mo siguro Mare, kabuutan ng iro ah? Oo, kamo na yung problema ni Ron. Sige lang pre uy na naman na napaaka naman na. Wa man tay mahimo. Nyasan man rong iro? Nasi mong luyog. Recorded by X Thunder Gaming. Pre,
Pre, kalma lang, pre. Bino ang diha Maria. Nasa kong luyo. Naa sa luyo ba? Luyo ano mo bay? Bumbong mo ng luyo ni mo naa diha. Ay kabala ka din nakalusot ng iro diha. Nga lagi ang bidakyawan sa tanim mo Maria. Aw, naa di akong bana ay. Oo, nina di sila. Dominador. Naa dire mo migo. Ano pa rin porto dyan? Naa dire dali dire. Ay, wala kayo kabalatan, pre, ha? Kay niya nagkirong ako sa kumpare nga magtrabaho sa City Health. Siya ron ang imong manluluwas. Siya ang imong bayani. Kaya nakadaag kinis ako sa ka-anti-rabies. Huwag mauna lang kung may nabilin, mag-order ko sa lain. Oo nga, salamat ka, pre. Salamat kayo ni mo, Boss Takoy. Sabay sa payan, oy. Utuan na ka diha. Asa naman? Ay! Gino ako rin sa Lisigang! Ayaw niya na hiro, mabakan ka! Manapur to! O sa, iahak na! Duha na me! Pwe! Agay! Kasakit sa kong lubot, agay. Ay, Di, sila, di mo ka mapaki, pre. ay, sa lubot. Hilig naman lubot yung ruaw, eh. Ginoo ko, duha na sila di paakan dong. Ay, sakdi lang. Ay, magkabalaka, ha? Ay, magkabalaka. Di na mo pikto na yun. May pikto, ha? Pero ang problema kay usara ka ni kabaksin ng gida. Isa may magamit, ani. Ako na, boss, kaya doon naman ko yun. Ako ba yung una na pakataon? Nabuhay ka na po to? Oh. Ha? Maniguro ka lang imo? Asawa ka ni mo hanggawa ka. Sa man gusto kang buhaganti ka? Ato nga lang taday! Di ko! Sagdi lang, ha? Alam mo, pag-away. Di mo na mo pikto na yun. Pero tanawon sa nato, ang iro, naglaway ba? Para may naglaway? baway yun na to, naba ni si Rabis. Di ba na luya? Naglaway mo rin mo. Naglaway, rumbuang na. Naglaway. Kaya ilhan mo na, basta ang iro makapaagya, maglaway. Oh, iyay, magluya gani. Sa ato pa na ni Rabis. Asang iro? Yay, narasay mo niyo? Ha? Bagas ka! Hala na mabuhay si Duki! Agay! Ang gulo na Ano na minapaka? Tulo na! Pre! Pre! Oy! Ayay, di na maganin siya mong tingin. Sorry, pre, duli! Ha? So, Tulo minapakan! Ha? sa may mo angkot, hindi sura ni ron. Ako na, pre! Ako yung una na paka taon! Oh, sige, buhagan tayo kang buhangan ka. So, ano naman? Di may mo. Ako na lang na. Di may mo. Ako'y nagdaan eh. Ako'y gamit na rin. Ako'y gamit na rin. Ako'y gamit na rin. Ilo ka ng baksin. Ayaw. Dili, kung yun natin ko na ni Dilia. Muli problema ron. Kay totoo na hinuoy na paagan. Ako asawa mo ako ang libasog tungod kay siya may nagdaan ng iro din sa mamay. Hangtod kami na hinuon ang nag-away. Mahangtod ka ron, wa may magtingog. Usaon man din ako. Usa may pambuhaton sa akong asawa. Kung usaon man din ako, agad ako makain ni gasto. Asam taong ko ani kwarta. Lihok ang bagay ko ninyo. Usa man kung kamay pasultihon, Dominador. Ang sendo dato karon adlaw. Ato sindi natin, pre. Mo ni si Dominador. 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 Nya. Ano sa pangalan ni? Problema ni si Ate Pres. Kaya yung asawa, nakakitag iro, igidas balay, karon ang iro, sige, nakapaak siyang kumpare, nakapaak siyang kumari, nakapaak bagyo na itong nagtrabaho City Hall. Unya, ang problema Ate Pres, kaya wa na i-vaccine lain, usa na lang kabuok. I-injection tato niya siyang kumpare, naabot yung kumpare, paakas lubot, naabot po niyang aw. Ang iro, ni nakabuhi na pakan itong taga City Hall, kasi takoy. Ang problema, kinsay unahon Kinsa pag-injection na to. inject. Na. Pero Pero ayang gida ko na ito. Maldito. No, balbal siguro itong ilo Ate Si Pres. balbal. Kanang mabalbal ba? Mabalbal ay. Nya. Si ungo kay mamalbal. Pero yan ang mga iro, gud ka ng Buang. atos bukid at tipis ka ng mga una ng mga banok, mga kuan, mga wild dog man sila. Wild na. Oo, mga wild dog. Pero di tali mabaaklan kung panalitan busog oy. Saktos laog lagi. Oo, gutom ganya ngiro murag Paak yun. paak yun. Tinoda. Mao nang ang problema na to ani usara ka vaccine ay lang. May tag nato si Lurti Cabrera kay naam gyud sa vaccine pirmi. Das puo ka si Lurti ray ato ang maduol diha. Ano naman si vaccine la? Naam siya trabaho sa City Hall. Oh. Vaccine sa mga iro Pero, ito mga Siya may rabies. iya man ang trabaho ni Dong Lorte Cabrera. Kadi bana ni Ate Mildred. Mao ni iya trabaho. Wa gali mo diha. Ton lang mo dito sa Talisay City Hall. Dong.
Lagi sa Istiol. Daghan ka na dito. Ni Samsam Gulyas na rin daghan dito. Ninira ba ito pag-record ko yan? Bago lang ako na batian na ng buwan na nga ang mga ero-ering ipaparehistro tanan para kung sa may tabo, maka-avail ka sa mga tulubagon sa parte sa pagbuhin mo sa hayop. Ang kanikay, doon naman gipinultiyon ko yan kung gihiniktan gani ang ero, isog yun na siya kaayo. Tinol bitaw. Wal, basta higdan. Oh, apon bisa doon na po bisa wahik ti labi nagbinisaya. O labi nagbisaya. Naa sa Isog. gayong maldito nga iro, bisan pag di may higdan. Nagyo na tipres kanang iro sa muang kanang ni abot lang diya sa buhay nya gi lawgan taon nang hindi Oo, na oo. taon. Luoy man sa Luoy. itoy pa na gilawgan. Karon isog kayo. Mo ba? Ako nga kana taga din ha. Mag-agi galikob. Maldito gina. Akong tulisog ko sa Ipakuan o kuan, ipadakop og guwa Oh, City Pound. ako yun ikaw. Bida na harap ako irgat. Targito ang tiga. Na, kuyaw na inana, Gulyat. Kuyaw at ipresoy ng mga bata ba? Nya si sinian gipaak na gyud Mo niya. ba? Nakabrasan gyud niya nya murag wa ma ni gipaak pero wa kayo makaduot gidiksyon ng taon. Mao na kuyaw. Kuyaw na inana. Nya gi ka na sud kural at ibres wa na si kadang ang yang amo sa una Kisa man ang iro. Katulong nang puyo diha sa sud sa kural sa bunga. Gibiyaan. Gibiyaan kay sa ralyon man na diha sud sa kural. Ala, oy. Gibiyaan mao na mga iruan na din ha. Oy, kuyaw na, oy. Kuyaw kuyaw kayo. Mao na nga kamo mga Pero nagbantay- naa sa iro, bugig iro. Gulyat nga, buutan. Nga. Kadang naiiro sa amo nga, lawgan po ni Mimi. Bakman, isog to. Oo. Katuboy Bakman? makalagot kayo. Makakita kag-away at Pero iro. buta to Spakman, basta kita yung adto dito, bro. Kay Oh. bawa Spakman nga kauban ta. Ang nakaapan, Gulyat, kung naglakaw ko no, padawang gawas, ano, magsunod. Ug naipaw kay paghutunan. Di, magpuyawan kag, manuyo ba ang tao nga mo, pagot niya, manuyo niya. Uy, buso ko lagi, mamadlongon, ikaw, uy, ato bangon. Ang paambit. Kada si pa ay kajot bam. Kajot kayo. Ug anay mga irubutan bam, kadang ati pres, mao na nindot mo. Oh. Parehan ng kurol nga akong iro ati pres, tumban ang ikaw. Di Di, mayo. Di mo react. Mutan Mayo. aurat siya nimo. Mayo Oh, na. mao na jud tumban mo ikaw. Di gid mo react, mutan aurat siya nimo. Una-una ni sa ikaw tumbid. Oo, tindog. Pero nay amorong iro nga suroy pud na lawgan ni Mimi. Naari gud na siya sa among tugaran duha sigdan sa ba daan. pito. Mag-atari gud na siya na lawgan na mo. magkuwat. Unya di gud na siya suroy at tugawas. Murag kabay Unya, gid tayo oh, natin. ang iro nilang Mimi kung magpa-guwa siya magpa-itsa sa hugaw ang ilang iro. Musunod siya dong. Di ba? Ana niya. Duwa siya. Di ka usa nga usa ka iro dito sa amsilingan wild man gi bugno ang iro ni Mimi nga gagmay ba? Gagmay. Hala, uy, Siya may siya laban. ini kuan, uy, gibugno ug mayo ang iro nga. Ni kuan sa iyang mga iro ni Mimi. Dito tayo Mulapan, na- mulapan. Among ero, dawa ka buok. Kisa man. Oo. Unsa nga ninyong ero? Kana nga among, di man na among iro, amo lang nga like brownie. Among na ero, dawa ka lawgan. buok. Asa man bam? Si Bungol og si Amang. Di ka. Nganuan bam? Pero si Bugol ug si Amang. Kung kay kana si Bungol, tiguwang naman na siya kaayo, murag 15 years Unya sa dili edad. ka dungog. Dili na si Mutingog. Kanang dili na siya kadungog og tawgon niya. Yang Amang. Si Amang, tanon pa, di sa Mutingog. May kay buhi pa na bungol ni mo bam nga ang lifespan sa iro 10 years to 12 years raman. Dugay na nga matay. Oy, kato si Bungol, tuwa pa siya namatay. Muto siya naglubog ilam sa lungon takong manoy. Kaya mo itong binuhi. Pero ngano mamatay man ug panalitan. Mura Ina na bagyod, ina na bagyod. Gyud ko to bilang kinabuhi. Ani ang paambit. Genesis 1, versikulo 28. Sige. Og gipanalangin na niya sila nga nag-ingon, sanay kamo og pagdaghan aron malukop sa inyong kaliwatan ang kalibutan. Dumalahan ninyo kini og kamo ang magmando sa tanang matang sa mananap sa tubig, sa kalangitan og sa yuta man. Aha. Karon. Karon. Kanang irua iuli na tag-iya. Ipauli na Nya, dumi wa man sa kita sa tag-iya kay. sa ilang silingan, uy. Sa ilang silingan. Ilas to silingan. Oh, kasi nga lang ito Cinderella niya. Si Inday kadiyot ha si Silingan mo nilalan ang iro. Oh, kita naman niya dilya, kita anas dan. Dan ra. Oh, Kasi Di wa dilya, iyar na kita dias dan, iyan lang laugan dilya ba Dili sa ilang silingan, bam. Wala sa kaila tag-iya. Oo. dominador may sinder Ay, ingna. sabi dito di. Oh, dominador ikaw may sinder buhi nagbalik ba ina ipatinal si mga asawa kay kamoy makabayad gayon. Dili na buhian natin pres kay makapaak na gyapon na. Kung ano lang na, City Pound lang na siya. ipadakop lang na. Oh, ang pagsabot ba nga ayon na ipabuhi si mga asawa kay kamoy makabayad man. Ang Oh, nakaplada sila doon natin pres kay mubayad ka 1.5 City Pound panako ng iro. Mau ba? Oo. Di tingali. Bayad natin pres.
Di ba tawag ni mo nga ni mga Oh, ilo pero din hindi sa dagan? bayaran naman nag 1.5, ma'am. Mo ba? Kwarta-kwarta sa siguro na. Kwarta po. Oh, Wa kwarta-kwarta pinabayad siguro. ka ni atulan, di ba? Oh, wow, eh. Ngay Siguro sa... padako ang mga iro na dahan dakpon man na nila. Tinuod na. Dak bayad na di ay. Ah, karon ba? Tulan, ang niya to, ma'am. Uy, ang erot akong boyfriend, kay lain no, kanang nindot nga. Dahil mo to imuhang boyfriend kayo, naglubog pa gali, mura na ito. Dili kay ang ero kay yun og nga. Sige. Sige nga. Air supply. Oh, ayo supply singer. Supply nga ting ero. Di ba? Eh, hilig man sa kanta og air supply. Ngayon, ganyan Kunya lang. naglubog ko sa to? Ah. Og naglubog sa to? Naglubog, mura ito eh. Ang lain man tungaw na ibawan. Ano man? Naglubog. 3 ko no. Ini kabarog, 10 Oh. Pabarog ka. Oh. Uy, pagbarog. Wala bayad, oy. Ako na dito naman no. Kada ko ay puzzle, tihon.